Hello guys, good afternoon. Yeah, what's up? This afternoon mga igsoon, aduna ko'y mga gamayng pagdasig o pagpahinumdum sa matag usa ka nato, no? Regarding aning ilang giingon mga igsoon, nganong kinahanglan pa man daw nga moagi patag kasakit sa tungdughan sa dili pa nato makit-an ang atong partner nga giandam sa labaw makagagahom. Nganong kinahanglan nganong dili man mo diretso na lang ta sa atong partner pohon nga atong makauban forever. Di ba? Nganong moagi pa man tag kasakit, ma-disappoint, sakit kilak-kilak, ligid-ligid, no? Mao na akong i-share karon mga igsoon. Ganina, while nag-Facebook ko, nag-share ko and then tanaw ko sa akong wall mga igsoon. Tanaw ko sa newsfeed na kung ako'y mga nabasahan, nakitaan nga. Ako manay mga na broken hearted bitaw nya luoy kuno sila kaayo ron kay ngano man na quarantine pa wa sila lingaw nya wala pa jud sila inspirasyon, no? Luoy kuno so ang uban nangayo og nagpre-request para maka-move on sila, makalimot luoy sila mga igsoon. No, so mao ni atong isgutan nganong naam ni ngani mga igsoon. Actually kanang masakitan ka normal pero usahay lang mga igsoon. Dili to basulon si Lord kung masakitan ta nay time nga masakitan ta tungod sa atong kaugalingong desisyon, okay? But before that sa dili pa na nato mga igsoon usap-usapon og ayo ang pulong sa Ginoo. Sa dili pa nato bahin-bahinon ang pulong sa Ginoo mga igsoon diha ka pamilya, kapatid, kabarkada, kapuso. I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel Kristohanong Mabungahon and to follow my page as well Kristohanong Mabungahon gyapon na mga igsoon. Ang inyong makita da mga igsoon puro pagdasig, pagpahinumdum, pahimangno, warning ang uban basta it's all about the word of God mga igsoon. Okay? Para ang atong gitawag o pagtuo relasyon sa Ginoo pabilin nga magmainiton taliwala sa kainit sa panahon. Atong sabayan ba ang kainit sa panahon, no? Init king panahon, no? Nindot mga igsoon nga maminaw ta og mga pagdasig og pulong sa Ginoo aron ang kainit sa panahon sabayan nato sa kainit sa atong relasyon sa Ginoo. Amen. Now, anyway, salamat sa mga new subscribers nako mga igsoon. It's my 4th weeks. Today, 4th weeks ron ako mga igsoon. So dili pa ingon nga dugay ko nga nag-vlog, no? But salamat sa mga subscribers, mga new subscriber. God bless. Just stay updated to all of my videos nga akong i-upload, no? It's all for the glory of God, no? Kay bawo na mo, it's all for the glory of God alone. Not to earn money or to become famous, but gusto lang ako mag-igsoon nga i-trending, i-viral ang word ni Lord. Okay? Now, akong basahon mga igsoon pulong sa Ginoo. Regarding anang pangutana ba kanang nganong kinahanglan man daw nga nganong masakitan pa man kita before ta moadto sa atong partner nga giandam sa Ginoo nganong imuagi pa mo ito kasakit. Okay, basahon ako mga igsoon. Jeremiah, mao ni siya ang paborito sa mga nasakitan. Sadyang nasakitan sila magilak-hilak sila ilang basahon din nya moingon din sila, uy nasayop day. Okay, Jeremiah 17:9 nagaingon diri, the heart is deceitful above all things and beyond cure, who can understand it? Okay, once again, Jeremiah chapter 17 verse 9, the heart is deceitful above all things and beyond cure, who can understand it? Nagaingon diri ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Kasing-kasing malimbungon, labaw sa tanang butang o kinsay makasabot niini. Okay? So, once again, ang kasing-kasing labaw sa tanang butang usan siya ka malimbungon, limbungan, traidor. Okay? Kasuway na ba mga igsoon nga gitraidor mo sa inyong gibati? Ako nakasuway ko. Gitraidor ko nganong traidor mo na imong gigamit. Okay, ngani ni siya nang nailad ka ba? Kana bitong nagtuo ka. Kay nagampo ka og sa diyang pag-ampo nimo maugyod ang imong giampo ang niabot sa imong kinabuhi. Nangalagad pud sa Ginoo na sa trabaho, gwapo, gwapa, nindot kay siya, sweet pagyud mga igsoon, caring. But all of a sudden, sooner or later nakahatag siya og kasakit sa imong dughan. No, kasuway na kasuway na ko nga mga igsoon. So, mao na mga igsoon. Then, regarding that question, nganong kinahanglan pa man ta moagi kasakit sa dili pa ta moadto sa tawo nga perfect nga gihatag ni Heavenly Father. Sometimes mga igsoon, once again, sometimes masakitan ta, dili na to apilon ng Ginoo. It's because of our own choice and decision, no? Usay masakitan ta mga igsoon tungod kay nakigrelasyon ta sa dili kabubuton sa Ginoo. Okay, once again, usay masakitan ta mga igsoon karon na broken hearted ta tungod kay ang relasyon nga atong gisudlan dili day kabubuton sa Ginoo, nailad ta. Mao bitaw nang word ni Lord gani nag-ingon, the heart is deceitful above all things. Atong hinumduman mga igsoon, hinumdumin ni tips ninyo mga igsoon sa mga nasakitan. Kung nagplano ka mobalik og sud og relasyon mo hinumdumi, ayaw salig sa imong pagbati, ayaw salig sa imong kasing-kasing kay baka kuna. Ay sulat na sa Biblia mga igsoon. Wala ang kanta, nay mga kasagaran kanta, mga
mga lovers, mga artista, mga igsoon, kinsa man sila sa kalibutan. Ang kalibutan nag-ingon mga igsoon nga follow your heart, but the Bible says in Proverbs, guard your heart. Okay? Once again, ang kalibutan mga igsoon, ang ilang saying is this, mga kanta, daghan kay mga love song nga nag-ingon nga follow your heart, follow your heart. No. Sila na. But the Bible says, the Word of God says, above all else, guard your heart. Guardyahi ang imong kasing-kasing. No? Guardyahi. So, mauna siya, mauna usas tubag mga igsoon. Nganong kinahanglan? Yes, sometimes, dili gusto sa Ginoo nga masakitan ta, pero usahay ng sakitan ta tungod kay it's because of our own decision nga dili day maong kabubuton sa Ginoo. Okay? Next is kanang kuan mga igsoon kanang sulod ka og relasyon nga dili pa right time. Okay. Yan mi sa mga igsoon. Si Lord man God. For me mga igsoon, based on my experience, was once si Lord mohatag nimo partner, aside nga the best na siya, nanagid na sa saktong panahon, right time na, no? So, ang nakanindot mga igsoon nga kung ang imong relasyon is right time na gyud ni Lord kay yes, normal nga masakitan mo but maka-adjust mo sa kasakit. Normal nga magbikil mo, di man kalikayan because there's no such thing as perfect relationship mga igsoon, but sa panahon nga magkabikil man mo na gitawag og mga misunderstanding, sooner or later dali ra kay siya masitol, dali ra kay mo magsinabtanay kay lahi ang right time ni Lord. Ngano man in the first place, once right time siya, naa diha nag-uban ang presence ni Lord, no? Pero kung dili pa right time, ning sulod ka og relasyon, for sure ang pabor ni Lord wala sa ana kay ngano man supak man siya sa kabubuton sa Ginoo kay dili pa man God's time. Remember na ako gi-upload mga igsoon sa previous videos na ko, video na ko mga igsoon nga katong mga niaging mga adlaw mga igsoon nga His ways are higher than our ways and His thoughts is differ. His thoughts is higher or is different from ours. So meaning mga igsoon ang nauna sa Ginoo sa atong nauna, so atong timetable sa timetable ni Lord. So kung mauna ta sa kabubuton sa Ginoo, posible diha ta makatilaw og gitawag og broken hearted. Nya maminaw pa jud kag kanta og where do broken heart goes, ming samot og kasakit, do antod na depress ka sayop na mao na uban sayop, no? Para nako mao ni daghan kay na depress mga igsoon, daghan kay nasakitan og ayo mga igsoon tungod kay once ma broken hearted sila mga igsoon, gibugan sila sang uyab, magsige po sila pamila og mga kanta nga umiiyak ang puso ko't sumisigaw, magsige pa sila paminaw kanta victims of love, magsige pa jud sila paminaw kanta kanang mga musamot sila ka down. So akong pagdasig yung mga igsoon nakadaan na broken ka karon, no? Di man ta ka blame na o ato ba ng decision, and then si Lord na purpose. Ang akong encourage mo mga igsoon nakadiya kung sakitan ka karon, kung wapa ka move on, di ra balalim hindi ka move on, no? Kay maglakaw ka ba makita kag nagdate murag sakit kay makinumdum ka sa kagahapon nga sweet kay mo, makinumdum ka sa kagahapon sa mga lugar nga nagsilpi-silpi mong duha nagakos-gakos pero karon wa na kay gakson, no? Ako encourage yung mga ayaw paminaw ang mga love songs, mga broken hearted songs, no? Paminaw og worship songs, paminaw og mga kanta nga ma-feel nimong presence ni Lord. I believe usa sa makapaayo sa kasing-kasing nga nabungkag presensya sa Ginoo. Based on my experience mga igsoon, way laing maka-cure, makaayo sa kasing-kasing nga nagpino-pino sa kasakit, sa kasing-kasing nga na-depress mga igsoon, way lain na si Lord ra gyud. So paminaw og mga kanta nga maduol ka sa Ginoo, no? And then mas maayo maginulsol ka, may kag pasaylo sa Ginoo nga Lord, nasipyat jud ko siguro ani, no? Maybe kay hindi magson, pamingon ni magson sa akong gi-share ganina nga sa rason nganong ma-broken hearted ta tungod kay nakigrelasyon ta sa dili kabubuton sa Ginoo. Dili ba pasabot magud mga igsoon nga kauyab kag kanang Kristohanon pareha nimo na Ginoo abutan mauna na, no? Once again, dili ba pasabot mga igsoon kung makita ka gwapo Kristohanon dinihugan unya nay trabaho unya basta type nimo mauna na, no? Dili ba pasabot kay pareha na mo dili, no? So mao na gingon mga igsoon nga bantayan nato tong kasing-kasing, gwardiyahan nato, dili ta magpauyon sa pinitik sa tong kasing-kasing. Nabitay kanta mga igsoon nga pinitik ning dughan ko, di ba? Ihalad ko kanimo. So atong pinitik sa atong dughan atong ihalad sa Ginoo, no? Nindot kay kung si Lord ang heartbeat natong mga igsoon. Once we follow God's heartbeat, once si Lord ang atong imong heartbeat, siya atong unahon.
I-lead to sa Ginoo sa perfect person nga yung giandam para nato, no? Nakaibawa naman mo sa akong love life, mao na akong imo, no? Ang himo mga igsoon kada natagam ko, nagsigira kog kasakitan mga igsoon, nagtuo kog mao na to tungod kay Kristohanon lagi, guwapa pud siya, dinihugan pud siya, dul sad siya sa Ginoo, maayos sad siya mo advice pero di day mao. So akong gihimo mga igsoon tungod sa daghang kasakit nga akong kasing-kasing na pinupino, nagsige na lang kog sunod, sige Lord, yes Lord, magpagamit ko yung bisan asa dalha ko, gamita. And then pag-abot sa right time, gilid ko sa Ginoo sa babae kaya giandam para sa akong kinabuhi, no? So once again mao na mga igsoon, para ma-prevent ang kasakit sa imong kasing-kasing, hinay-hinay sa imong pagbatik, no? Ayaw sunda ang mando sa imong kasing-kasing, sunda ang ingon sa balaang kasulatan. Unaha si Lord, siya na'y bahala. Ipahiluna si Lord mga igsoon. Listen ha, mga kauyabon diha o mga nasakitan or mga in love, gusto mong busog relasyon, muna akong tip nyo, ipahilun sa imong dughan, ipahiluna og ayo ang Ginoo, ug siya na mo pahiluna sa tao nga itawag og sa tao nga sa right person sa imong dughan. Okay, once again, ipahiluna og ayo ang Ginoo sa imong dughan, ug siya na bahala mo pahiluna sa imong partner sa imong dughan. I-lead ka mga igsoon. Amen? So, mauna mga igsoon akong pagdasing, ay kumpiyansa mga igsoon sa gibate. Just follow God, just follow His Word, ayaw mo kasing-kasing. Mauna na akong pagdasing mga igsoon. Hopefully, namin nakuha. Till next time, God bless. Glory to God.